Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa lilo. Kana ang ibutang sa imong utok. Lauman ko na yung saad, Sir Philip. Jo, wa ko'y gisaan ni mo. Nga wa na ko tumana. Suma, ang tanan nimong utang, akong gibayran. Nibaw ko, sir. Kung nibaw ko sa imong mahimo sa pagpanalipon nako, busa, kana ang atimana. Atong i-focus ang atong una sa pagpangita sa Isla Rehena. Oo, sir. Panikabutan akong amakita na Islang Rehena, sir. Sige. Atimana ang imong biyahe. Og lingawa ang mga tao nga dali bati unong kalay ha. Ayaw pagsigig tan-aw ni Marlon og Bia. Manigil ako, sir. Joe, sa ako nang gingon, ibutang sa lugar ang imong gibati. Pasagdan talang una sila, si Bia ug Marlon, nga magkasuod. Gusto kong magunitan ta ang liog ni anang Marlon, pinaaging ni Bia, ni atong Gia. Sige, sir. Lakaw na. Atimana ang atong destinasyon. Pagkatawa mo ko na yung naong Marlon. Ha? Unsa may katawanan sa kong naong mambiya? Wa lang. Gwapo ka nga, inosente kayo. Ah, Pero, matod pa nila ka ng mga gordya. Piunay nga magmahal. tinuod yun na, ma'am. Yun na iming magmahal sa mga budiga nga among bantayan nga di gyud makawatan. Tiun na iming magbantay sa mga kahayupan sa among mga amo nga perting isuga. Og, piunay ka basab nga mabantay na ko, aron dili ko madiskrasya. Oo, ma'am. Anya? Uyab na ta. Kung ganahan ka, ma'am. Pero, kuan kining ma'am. Yay, lain na sa dining nga nagkauyab taon niya. Ikaw ang nanguyab. Oh, aron dili ka lainan. Panguyabi ko. Ha? O sa pigi paabot ni mo, panguyabi na ko. Aron dili ka lainan nga, nagkauyab ta nga wakay hago. Kining. Ma'am, unsaon man ako pagpanguyab nimo? Ha? Gamita ko ng imong pagpanguyab sa una. Sa una nimong uyab. La, wa man to nako panguyab eh. Ako rin siyang gihagkan. Unya, wa mong palag. Uyab nami. Oh, di hagi ko. Ha? Sigurado ka, ma'am? Nga, magpahaw ka na ako? O, lagi. Ah, Sige na. O, sa pa imong gitugayan diha. Hagkin ako. Lula! Si Marlon o si Mambiya ba? Sikit na kayo. Unsa? Oy, namuso ka? Uy, wa ko mamuso, Lula. Mi tanaw gyud ko kay bantang raman sila. Tuwa man sila sa dong sa yate. Ikaw ba na? Ayaw na silang hilapti sa ilang kinabuhi, oy. Pero, Lula, musugot ka nga. Makauyab og dato si Bay Marlon. Oo, kanapay balibaran nga pirmi kong makakaon og baboy. Unya, mahay blood dayon ko. Unya, kung mahay blood ko, mamatay dayon ko. Unya, kung mamatay ko, magkauban na miyog ang akong bana. Bungot sa iro! Marlon, sige na. Unsa pa may gitugayan ni mo diha? Kining, Hagkin ako ba? Mo magka-style mo sa pagpanguyab.
kuhan, ma'am. Unya na lang, ma'am, uy. Mag-toothbrush una ko, ma'am. Unsa? Maikog man kung muhawak ni mo, ma'am, uy. Dali, dali. Agay, ma'am. Ma'am Bea. Our hero claims a warrior's heart. Ma'am. Unsam tong imong kibuhat, ma'am. Oh, gihapkan ikaw. Aron nakauyang ka. Tinukod ka, ma'am. Uyab na ta. Nahagka naman ko nimo. Di, uyang na to. Hala, no? Kalami ko din ang kinabuhi, ha? Nakauyab naman ako pinakalit. Pwedeng makis og usab, ma'am? Ha? Sige. Ay! Uy! Uy! Hoy! Kisa magikaw manablig na mong tubig, ha? Joe, ikaw na! Ma'am! Isda, ma'am! Ha? What's isda? Dakong isda ang akong nakita, ma'am. Hoy, Marlon. Ayaw ba takang tabi diha, uy? Kuyawan mo sa tanin mo? Unsa man ka? Aw man kag mata? Oh. Nga makita mo kag dili ingon ato? Dili man, pero... Ma'am, nakita gin ako ang ikog sa isda, ma'am. Mipalak. Ug basin mo nagsabling na tug tubig. Kadit, mama. Biyaan na lang ta ka, mama. Biyaan ta sa ka. Tay pa, Marlon, asa naman ka? Ako nang tanawon si Lula kung wa ba siya magpabadlong. Kaya ka una, ma'am. Kinsa magit ka nagsablik na mong tubig? Imposible pa sa gabawad ni. Linaw ba kayong tubig sa dagat? Bay kaloy. Aray! Unsay mo nakita? Ha? Unsay mo nakita? Ha? Unsa nakita ba? Nagsigi magkagtanaw na mo ni ma'am. Klaro mo kay ba? Unsay mo nakita? Kuan, kining... ayaw lang kasuko abay ha. Pero ang akong nakita kay hawak mo. Dili na mo akong gustong imong isulti. Oh, unsa man day ang gusto nimong mabati gikan ako? Unsa man? Nakakita ka nga naghahawak mi sa mabiya? Oh, nakakita. Unya, nakakita ka ba kung kinsa ang nagsabling na tubig? Unsa? Dunay mi sablig ninyo tubig? Doon na. Wa man ko'y nakitang lain tao dool ninyo. Kamura naman. Pero nakakita kag dako kay ikog sa isda. Ha? Wasad? Ninunahon sa magkabayoy. Nagisgod naman nung isda. Pito eh. Naglibog ni noon ko na. Ako sa Makalibog naglibog. na. Naglibog sa guni mo. Ay, Si Mambiyaw man. Kulit ang isda. Usam dito. Unsay imong nalibgan ba, apo ko? Kuan, Lola. Naglibog ko kung kinsa misablig na tubig. Aw, may nasuko na ninyo nga taga-dagat. Usa? Unsa man Marlon, nanguyab ka ni anang Mambeya. Ha? Kuan, Lola. Uyab nami. Unsa? Uyab na mo anang anak sa tong amo abay. Ubay, uyab nami. Abdi ka ni mo abay oy. Pero, bay. Ay ninyo gisaba ha? Ato ron ha? Sabo ka di oy. Kabantang sa inyong nahimutangan na. Klaro kayo nga dunay nakakita sa inyong pinaakay oy. Basta. Di lang gikan ninyo ang maong tabi ha? Wa ginay problema.
boss. Oh, unsa naman, Joe? Anong naog ka naman, Sab? Dinis akong kwarto, ha? Boss, uyab na jud si Marlon ug si Mambia. Unsa? Hoy, nagtupad pa ganito kanina. Karon uyab na sila. Mako na ko nabati, boss. Sa ilang gipanagsultihan ni Marlon, boss. Uyab na sila si Mambia. Joe, kalma lang ha. Di naman daw kalma, boss. Naglagot ako ng Marlon. Nindot na kayo sa ilabay sa dagat. Boss, isak pa ako ni mo. Aron makamatgon ka. Gadili ka mahimo magbuhat ug tuutan karon ni gayon nga to ka Marlon. Nung sa ka ba? Tungod kay gikinahanglan na panato siya. Samot ka. Boss, Hilom na. Pasagdi una sila na magkauyab. Timan ni ang atong sabot. Oras nga mutunog na ta sa baybayon sa Isla Regina. Mahimo na nimo pusilon si Marlon. ako ginabuhaton, boss. Mao nang gusto kong imong buhaton. Joe, tungod kay dili ko gusto. Nga doon ako'y kabahin sa maong isla. Oh, ha? Ato lang ang Isla Regina, Joe. Ato lang. Laing gabi na sa nagmiabot. Kadaghang bituon sa langit. Ug ang dagat, tinaw kayo. Ano lang ko din sa luyo sa yate, magiga-iga. Maayo kay nangatog na ang mga tao. Ay. Uy. Kinsa marong nanitsit? Pagpantay kay dunay mga pirata. Kinsa maka? Unsa na imong gipanulti ha? Unsay pirata? Pakita na ko. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.